Naday bulangoy nay. Ani, ito na naman yan. O kare may imong iptante. Ana ang sadak ko. Kato adto itong puti duha gipuungan to kahit. Kani? O kana, kaya ko na. Nana ka na unod. Oh, dani ulo ko itong gisuman nila. O kana. Kaya malamdat mo yung dani. Buwak mo na. Ang manig tanag bulang sa una. Di ang tuwi ka ang kalabong ka agad din eh. Ang gagawin tanong madung. Ang malughas po. Magamping mo sa asnay. Ano dito usto ah? Masa? Puwanan sa man. Passion fruit. Haman ka na. Di na puwa na. Nay, black sa puti na. Aw, black sa puti. Kare may black sa puti. Katong datong pinatri. Kasi Marcial na naman ko pinatri na dana. Gadadto. Katon sa man tunay katon. Tagay ko pinatrinay. Kape. Talaga, talaga itong datos. Buwan. Kaya umutubo. Kasi na, dapat na pinatri tanan. Ha? Pero ka na ang gibuhi. Kanang gamay na lang. Andiyan ra ibte nagpadong na tamo larga. Itong dagto lamin. Ang guwang. Noon kay. Di kay maglisid mo ko kay mabali man sa Kana kamay. Kana ang lang na. Hindi na nagad Sabado na ako anong. So dari mig Ngarag na ko ang ating bulangoy oh. Hindi ko nang sumanon. kay karon pa mo kuno kabasas ni mga milo ito sa mga kilong sang suman na may gamay gagaras na dunay sa kapa. Na. Nayatas na to. Beri-beri ang adul ko. Mansan ni nga mangganay kaniin dyan. Diyan mo din ni tubigon. Ang daghan ni pananom. Labto lukop ni gahang ada matikan din ni ay sa duot magkuan. Uri sa jinta sa putlan na nanay. Di asaw kay. Adyo putli kay mangluod. Di ko gaho gali gipon Na, ni ada nagtilagi kay hanan gipuungan dari Nganan sa lingsing na sa lingsing na. Ato na kay mana na pangpuungi. Di na put dun. Kare avocado. Oh, abukado ang adikado na kaparmi ahok ra pinabuhi. Manggibuyan dyan ka na ino. Baging si parmig mga blisos bukadong aruzin ko ang bukado halagi. Basta tubig kay nakatong nag-vlog sila. Koy isa ka kakao sila magtago oh. Ansa? Kakao kasi na nang Diyan ka rin ay. Lansonis. Nang tunis na. Lami mo din ni dagang prutas. Oo, naglantunis. ka-vlog pa dai ko din oh. May isa ka hinog oh. Hinog na na. Ha? Hinog na. Oh. Karin, Diyan kanina yun sa nanay kape. kapi. Di ka nas bimor tos lungsod sila baberde nagdadani ang sila Aisa nang terba mo sa munisipyo sila. Nga di ko kapi. Lami day kanay dagang prutas gipananom. Tibing-bing. Nambam sila. Ay, gindahan ng dagmay. Tinanong nga. Kanay Unsa man. pinatri. Ikas na Marcial. Nga tumis Aisa basta nakadamig lisod ang nga ang kapili. Sa kilamig pinatri. Karipod. Kani mo ni ay kape man rin. Rambutan eh. Rambutan. Kari may kape pod. Ito pinalian. Tambok nga ba yun? Kari rambutan. Huwag pasyon din ako. Nagod ko maka-eyebrow. Rambutan nga harugang pa inana. Ang pasyon. Nabukos pagkuhan. Yeah. Ansa man ni nayag kani? Pinatri. Pinatri ni. Nalagyan. Nangambak na kang kuhan. Ano naman. Basig mamuwak na pod ni nay. Ini agpuwag din ko ang dili ko ang kasi tiri. Ito rin sinabod. Kami ko ang kamugay ka na dyan. Kamugay dito. Kuha na lang ni kamunggay kaya rong di maka sabod na. Mukha tayo natin na hartos ko nagharbo. Pag dito ko katiwas. Puwa ni. Ako nagharbo-harbo dari. Puwa na pasyon. Pasin sa ng puwa. Nang paabot yung dana. Hana naman day kay gihimong katanan. Kaya sinatri po din. Dahil halaga. Nahido ka buo. Nakarat si nanay si Jang pinatri. Tako na jud. Ani. Para ni Jang lipaja oh. Kita siya si Jang tinanom. Lugar adaras December. May tubo na yun sa rice. Naman. Kupa po ni Sapaw. Adyo ka na ng kupa, lamira ba ng kupa? Pinatri ni. Pagtanom tig, pinatri dito sinjor makatilaw ta. Para nang pinatri. Di mo mang lugar na matamnan dito, amuhawa man. Kupa. Nanulok ang mga panglabog nilang. Ano kupa. Katulad isa to kare. Alabong nilang taon nila. Kana. Kupa po na. Kare ka naman ang kupa. Adyo naman na pamatja, kaya rong Dadali. Sa tuduta. Atang baka baga jig pinatri. Wala yun hindi ilahi. Kasi dako na sa puno ana eh. Di, buhay nga na ra. Mura pag malbiri ra. nay saluyot nay. O duha on nila Tambok. ang anay bi. Bing ang laba. Di apa dia? Kanang gagmay ra. May dingkag may kay nga man tinan mas umhon ang daas umhon. Katong dito kay gagmay may nay ang karnaban nin tulok ni oh. Katong ka may Adyo kuha ng karnaba kay tambo ra ba ng karnaba? Kanapon na. Kaubas pagparanong na. Nilambok na.
Nalambot. Nambok na sa jud. Kada jang lipajang na nakita sa jang malipang dari tanon. dia agi kasama malipani halibon ka kaabas ang ipaglaga katong Managhan man na nay. naglaga ka kuan ja. Duha man nay hami ang kuan usa kadtong do didto og Katong dito malito ko dad unto nimo to. mo sini tulok dali nga puwa nga kuan. Lipay Diyos na si jang mga nakita. Patan ni formi nga. Jang mga Kuan. Kasi kuan na. nalipay kasi mga nakita nay. Puwa baka ni. Bukan naman kuha maka kuan na rin so kasi December. Kaya puwa baka ni nay dari nay. Bal makapuno ti. Ngano wa naman ka nakasuri-suri kay nabisi man. Tangi ko katong puwa di ay. Kato nakasakit ka. na ning tambok na naka-former ni pa 500 sa sabon. Minsa man ang pinatre? Biabas California kuno biabas. Ha, biabas? Biabas. Gising ali-alihan kay. Ito abaga dili sa pamilya. Biabas. Ay lami ko nang biasa. Biabas ha. Biabasa, mga pink. Ari na nay kay basig puwa ni. Sayang lang magkapadya. So, Lami yung pagkuan yelo nga aw green nga pasyon kay tabis man kadto pahinugon. Di ba ang ganahan ko puwa? Lami buto puwa. ha, sa may lamig lasa, ang green o gang puwa. Nay puwa kay tamis kadyo. Ang green kay tabis man green ug malutong na. Ang Sayang lang magkapadya. Sayang. Nangarabang Sabi ko tagbo. na nitang biabas ta. Basig makuha na inig haob ni mo Jesus na lagi. Pinanggar ba kayo ni jang biabas o? Hindi ko ang kay Jesus kapura mi lagi ning patanem. Nay basig siguan nay ang karing. Guys, sabi sa pasaba. Sapon sa tiyali si Ring. Luy ba dyan nasmingkay kasi gilak basig nanay gibati. Bahoy, nasagya. Mga pagyan po ho nang pinahagtan namin. Anong panghagtan pagkaputin. Nisurbe Diyos na siyang mga tanom. Kaya wala ko nun siya kasuroy na ni Sukad pa December. December 23 pag ko na pa-check up ano dyan ko makangari dahil likod. Na na matuwas ng pagpuong ang pasyon. Balik na. Kasi din turot. Wala kang pong grabing sakbo ka gani Dani. Ala, grabe ko pa yung turot. Gigil ko ginalaglang nanay. Grabe ko pa. Ano ro? Sakbo naman ng kupas. Ha? Wala di mahal ang Hindi tag suman ba? sa guguhan ng ano na. Yarang lamiag limon ganina yo. Ano ha, may nagbunga na. Ipanang ko rami. Naong guys oh. Esther. May kajog limon. Sabod naman ang Pinatripod na. Ang sa lami nagpinatrinay. tamis. Na? Marabag. Arang kalutong na orange diyang amarag puwa diyang kung manong hugasan da kanon ni mo. Lami lagi. Ito ko sa Marcel. Duro kong kaon sa Marcel. Matagdahang pulis. Dagan dagila dito. Sa isa niyan tumi. Dahang sila dahabong nga. Banat lang na mga hinog. Nidjuang ko na bago. Dubli na may mong kananan kay Buloy. Hala ka kibuloy. Giduaw kang nanayo. Nagimayo mo ni ate nga ijang bayo. Nala ka. Lubog na na. Pajungan siyang ate. Najay bayo di ha. Tagkuan. Cute pag imo ang pajong kibuloy. Kay Ping. Kang imin nagbisaan na ni kay guba na. Hindi kamusta man kibuloy. Sabod na rin ha. Green, green na. Nakuan. Pasyon. Nakautan na mo na yung bago na eh. Na may udlot oh. Nabita po damo ang pa. Nakautan ko nung dakadang ka na ako nakautan. Anong bago ha? 100 bayad na nagpamarkot mong parimok. Hay mo nang ipamarkot. Nangadyo ko og ang viral lagi. Ay naman kaya. Ano kining dako naman. Dati na. Lamira pa ng bago. Dari dia bag ano remix siguro. Hayadan. Naglamia gudlot silang mga kamuti oh. Banggi. Hala tamayod ka kamang-kamang mo nang malisang jug ko. Abay ud. Tuwa. Lagi na ko na madipud. Nung mga muti man ang tako sa kay malisang mo kunay na may mga ud. Katawan lamang kong nanay. Sa una pa bitaw magsuwagit ko na makita ko good. Na pura ko man lampas din yan na. Wanay hala. Wanay. Tuwa nagkamang-kamang. Baso di baso. Ud na, brown magkulor. Baso gyapon na. Mo dyan na yung kalisangan mag suri-suri ko na lang basos ka mong gayay jara tulo ka bukang nagkuah. Dagkalagin pang duha mo tong ipatay do tong gi. Kalisang. Hindi ka man pang sagbutan sa tingan ni
Kaiban po hinatag-iban maisong undoy. Gituro kong nanay sa iyang mga Basa na ko niya imong usapon. Usapon ni matahan ko ng sakit ma. Ado din yung tambalabos na nga. Singan dani? Mo sa pingan ang kalipang mutan ng singan. Pwede rin ni kanon. Sigan hugasan na yung kanon sa usapon ng pait. Primero karugasan ng usap-usap malami na. Nakasuway na ka? No, suway ko usap janjan ng usap-usap janjan. Kailang research ko ako. Malami man dahil dani kinay mga herbal. Wala ko kay boss. Nga na. Bawa sa Masig kailan mo guys, kaning dahon na oh. Siyang ko na. Tambaw ko nun eh. Kaiban ko no, kaiban. Iban na sumundo, may nanghatag na. Nangi pang puungan ka ng puong. Dali akad mabuhi. Ang pinunada ko na, ang punuan. Kasi nga nagpuong. Kaya mo habog mampod. Hindi mo laman na magpuong karong di mo pas bay ba? Oo, kasi apod. Naramay karurutsi na wala may buwak. Pangitas natin karurutsi. Para duta mo ko alam mo ta mo buko. Na way buwak na, wa may buwak. Wala lagi mama ng karot sa gikan ditos. Kaya dito ilayo daw din. Mapangitang to siya buwak. Ang sili kong pangitang karot sa may buwak. Para ka musulod ang palis hindi mo won. Kalit na baguan. Sakit na yung mga bungkog. Mutukas ka dito. Bungkog. Tama. Ang kadungga. Arthritis dito ay. Kaya kaangkog ko ng baboy gamay. Da isnil. Kaya pa yung buwak. Kaya po ng ito. May mga isnil na milit oh. Ha? Mga isnil. Japanese nail. Makaon ra ba nanay? Daka lagi ko na yung mga video nga mga panganon nila nanay. Dira. Bitong. Lagi. Ini mga port yun. Kang tata ni inugsok sa una rin. Gitor kong nanay sa niyang palibot. Aron ni diyang naplipadya dyan si diyang mga nakita. Kapit happy na bunuwan. Yung anak ko maka magtuskuan. Ano naman sila ginagawa lang. Kung malikos. Ha? Ano? Ano ba? Pangatag na sa mga bata nay. Ang mga sanina nay, ang mga jacket. Nalagyan na. Isa lang. Pangatag ninong June ba? Magamit pa na sa mga ubang. Minaw siya drama. Nainlo na nun da, nagipagsap-sap niya ating mga. Nahakutong sana mamungkang. Ito naguna ko dana. Pero pinagtakot. Ikaw dahil maguna. Manakit yung balikawan. Nasa kasada niya, maguna po ng buntag sa do. Yung sakit ng konti. Tukar arthritis na dyan. Nga na dyan, tiguang na lagi. Nga na dyan, tiguang na. Nagpamatiun. Iba rin tatagbuwak nga. Ano? Ano pa rin bitambay? Hindi ko nang buwak. Katubag dahil dahil bitag-butang sa una nga, dyan buwak hilo. Haraman to. Tag-as. Alang gipuungan ang gipatay. Dahil kaya yung paglagnot ni Aliana. At ito na ang gipuungan nga ng saring-sing pamagdaghan. Ang gidadad to. Kanada to na ipakatay sa ang gikot-hukot niya. Iba rin tatagahapong dana. Ang dana ako niya. Nagbiri pa kata dun. Nakimbag at ang bahay no. Di ba dyan nga ni sa una no? Ako as pagbuldos na giswan. Ang kursada. Tambak na swan. Manang nainganan na. Muuwan na pod ni ron. Kaya na ang panahon. Lim-lim na pod. Ito. Sabasag umaman pod. Sabaw na ba kasi lang. Sila rin magdigamo dito. Ha? Ang saging. Ang laman ng busaging. Alig din ang hapon sayang ng magsaging. Haraman. Nasa buwan. Pwede pa man to kanan o kiraman kanan bisang bahaw. Ikaw nito mo sa muntag. Lami man. Bahaw ba? Ako mo dati. Dati Nabang pa. Tamis ra ba ni katilaw ba ko na itong paguli na din si mong birthday. Oo, mau to. Nanapoy ba yung bate na? Namuwak na po na. Tirik kami ng bebasa dari. Ang gialag. Adyo laman na. Anay ka ng padak pakuanan ra ba? Mutas na pwede ra mapod puungan. Basig maabot nito skuan ba kurente. Kurente puungan na dana. Papuungan na nila. Narabay dagang bunga. Mangibuhian ra day ka na inong mangtanong mo kuan kay mga buhi man. Ubos mga pinatri nanambok naman di ay. Nagpamatinan mga pinatriket sa Marcial. Ara jeng lipajang tatay ani nanay tay. Kita siya siyang mga gipang tanom dito nga. Nangakuan na. Nangabuhi na. Rambutan. Sa rambutan dagto. Mga tambok na gijang mga black sa puti, avocado, na mangga. Nay pakwa ay nay
Isa to? Mga kanay. Kuan. Magbo. Indian. Indian. Di, bao nagbugi ka manas tubigon. May biyabas. Ang daghan ng ipang bagin sa unang. Nahurot og kanding ay isa. Hara magkanding na isa. Di pa balik sa na hanalas. Mario ba na pa ba napilin? Namin dong di ihaw dos. Ito pas manus peso halis September. Ali magut-mut. Ale? Hmm. Wan man bao, wala pa makuha ng cellphone. Wala na. Okay So na. sana ko Di anak ko. Linda Junior. Ay, sa man doon yung kahoy. Nga para mga buwan di paglarot na yung kahoy. Okay, mga patay na. Yeah, na may bagong tripod. Kahoy, hindi. Mura malagig ng ngibot. Nagkuhan na ba dyan ko kayo magsuma na ganahan. Salamat na kinadawat na regalo. Maria! Salamat. Napanay, oh. Si Jaray mag-sit up kaya di man ko kamao. Inga na mo na siya, oh. Tungtong. Salamat sa regalo day ha. Regalo. Ngani bayad. Katawa mas nanay. Oh. Hindi, tikita yan eh. Yan naman na na yung pinag-iigan na. Kung ilak ni mo, ilan na nimo. Ay, tujukan. Hindi siya maabri na. Asa may laktan eh. Gusto ka nga na araba. Gusto ka bubukan Akin na pa. may lakdari. Tujukan gyapon. Pwede ba po mutaas? Pwede ba sa mutaas? Dag mutaas. Imura na yan natin. Alarang ka cute. Ja, katay nga na, di ba bukas naman, imurang iniwang. Lakra ba? Imura lang itudot ka. Tujukan ra. Karira. Pero magkubutra. Na, niwang rasi diyang pagkabaruda. Da itudot na po ni mo, gusto kang mubilaak. Itong tangan ni mo, imura pa na itudot eh. Imong ipatungad rin ba na? Na. Di ba ka na siya dali babalik? Pinabukad. Di siya babalik ito tujik man. Di man, ligin mo ni. Inja. Huwag ka, nag-imo ng hipuson. Sabi na, imura lang hipos dito niya na. Pero diyang dito na. Salamat Kajo. Salamat ka Diyos. Bunso na mong buutan. Buutan lagi ron. Ampasan mo ron. Pagbasin ko namin, oh. Kani mo ni pang kani og muluag ning bula, mo ni mong pang-abri. Nga ka na may pangabre. Murag muluag ba da ilak. Kaya gusto kag kanay mag-reels ka. Ay, tujukan ra. Na. Dari mo cellphone lang pabarog na. Na reels naman eh. Kuri ara gud ni ron. Aran ng kuri-kurion. Na reels na na. Salamat. Salamat. Anda kung YouTube maring luagan. Luagan na pa diha. Luagan ni mo kayo maring ihajang. May barag na. YouTube na pud ni. Kaya nga na mag-YouTube di ba? Gusto kag nga na raw bilaat. Itong ganina pa. Ayun, yun. Ayun mo yan lang. Ayun. Pali-order kayo. Ayan na. I-order kayo gani yun. Salamat kati ko na po. Di, okay na ko. Kamauna mo ko dali. Ha? Pero big. Aron din na sila mamiliti. Ugman ni maglipad-lipad na lang sila. Sakay na naman mismong buko-buko tay. Hatod mis na lagi itong sa Oslo. Di si kamu kunay binlan at Ruby Duhati. Sa ijang pagkawakwak. Aron din na mo mamiliti. Maglipad-lipad na lang na. Binlan ko rin pagkawak. Kung tayo lawak-wak di katay. Nawakwak ko din sa tay di ay. Mo dawat suko kay ngano. Wa na gasukliti. Ay, sige tay, pataklin na lamang ko tay. Di ba nagmuto wak-wak ko eh? Sama dang ikaw. Diyan na lagi itong wakwak sa una may takay mo singgitag way pante. Ingan na po nga. Mumalhin na po sila dito. Buntag masutuningan nga masutuningan. Isaningan nga dahil ko. Dang agi mo cellphone nang dadari ah. Ayun dyan na. Ipit ang dyan na. Kasaan dyan. Andiyan pa kumuli man. Abo tanata. Asa nang sa Sa oras sa kabuli. Andiyan mga alas 4, alas 5. Magbuhat Na magkwansa. Hey guys, nagsuman din sa Tirubi. Diyan lamig diyang suman. Sira ko mukhang suman basta ka nang sila ni ate magluto ba pero kanang suman nga mga baligya. Iko ganan mo kain. Na das prami kita nami. Na sila des kan guys nang ka. Giluto ang ate ug kanang kuan suman kay gidlaw nagsuman. Lami ra ba luto ni ate na suman. Duha na gali ko ka. Dapat nakasalang ka to pero may palaman. Isa nang may. Alam mo yun. Palaman. Na Jijin oh kauna oh. Lami bitaw na bukayo. Oh. Di, pwede ko mag-bounty mga tulo ka buo. Dad ana. Di, Ano ito kayo? na mo ko'y kontra. Di na ako dito gisalang. Karibal. Nga man siya nga. Napay Di ko gisalang. na mga pan kay suman dyan ka dyan.
Hindi mo magpanabig kaagpan. Pabugnawa kay lamin sa bugnaw. Nagpilay mo balik ka na si Buteng. Halaluin lang sa tirubi na nakabilat-bilat na. Lusot ko na. Lojid ka, yung nakabulingit itong niluto dito. Nakabilat-bilat. Di maggawas magalinta ko dito sa kahoy oh. Nay daghan ba ang kahoy dito gitapo. Kamu dyan po. Nang asa ka dang? Inom. Da mo balik ka. Dadang ang cellphone dang gi-charge dang gwa pa bitaw ka ang giibot ro ang atid. Nay. Ha? Sinama dyan May po giputos lagi kapadas dadon. Kamadyan ko. Ayuhan tay. Ay. May daghan dito to. Tanong mo ibu kayo katay kun. Ang lamian Duha pa dito. Bana na ako nang buwan. Kaman na rin. Lamay rabatay. Sa ma'am. Ako ta. Ikaw Esther mo sa nun. Napuling.